ibalik na mo neta sa Boracay. Oo, nak. Gidam-gudam ko kung maayo sa Boracay. Nga pabalikon no ta, di karon. Nibalik ta. Ako pag gani pa, nagdamgo pag gani ko nga naglangoy-langoy ko kauban ni akong da. Nalapod din magama o. Nagkuyog na pod mga ligo na pod din sapa ba. Ako pa dyan, Mina. Naglalap og salbabida. Kay basig malumusta ba? Tama jud na pa. Kay di biya kakabalo mo lang oy, nagbakurang agyan ni mutian. Pa, ninduta sa gipalit di mo na ako pa oy, mutingog gud ni siya pa tanawa pa o. Di ba pa mutingog? Dala-dala pag salbida nga pato. Kung unsa na kamahal, nak. Ingana ti kakamahal. Bisag dili ka kapalit og brief, basta ako naalang. Bitaw, nak. Walay laing bahandi diri sa kalibutan. Kundi ikaw lang. Nak, ikaw ang bugtong handumanan. Nakabilin sa imong inahan. Ha? Laluma to pa oy. Sa radyo raman ako to nadunggan pa. Tara, nak. Ka-excited na kayo kung magpaluto-luto ni kung salbabida. Kainit kayo. Napon yung papa! Murag gatas mo! Ako po ba? Excited na kayo kung magpalutaw-lutaw ani pa! Nagtukag ikaw ra. Palindot kayo diri ba? Tuara! Naligo na jug sa pa! Ano din yung salbabida? Panulingaw kayo! Oo, nak. Ibuk ikaw na sa imuha pa. Tanawa ko, nak, ha? Ako na pod. Tungnawa din ako, eh. Mura mag-islo. Kandingunag yung di mo pa, oy! Ambak na diri apa! Kaninot kayo! Tugnaw man kayo, nak. Pero sige lang. Ang tuso na lang ako. Para ako ani matistingan ng salbabida. Nak! Hulat ako! Kaya masunod ko sa imuha! Pa! Kukura ko! I got you, baby! Pa! Kukura Ang ka! sakit ka nun! Pa! Wala may lingaw! Di ta maglumba! Bitaw, nak! Lumbat na! Sige pa! Ang mapildi! May mo bayad sa entrance! Pili na ko daan! Kaya ako naman nagbayad sa entrance! Pero sige lang! Kanihatag mo kasi kong challenge! Challenge accepted! Karon, nak! Kinahanglan pilihon ko nimo. Kay kung dili, ikaw makabayad sa entrance. Tantaon lang na to! Kung makapildi ka sa akuha! Okay! Ready! Kapildi ka ka sa kuha! Tatawan yung tila ko! Murag sabad sa barko! Barko na imo, ha? Ako ang ragsabad sa aeroplano! Grabig hangin, no? Wasanin! Set go! Biyana ka pa! Gukod! Ingana dyan ang mga sinyo-sinsin! Di ka ka pa! Nak! Ulat ako!